journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, senior citizen nga negosyante, gidunggab patay sa laing senior citizen tungod lang sa basura. O Philippine Eagle Center, nakabantay pag-ayo tungod sa hulga sa avian flu nga miabot na sa magsaysay Davao del Sur. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang usa ka senior citizen nga negosyante og door panel sa Katalunan Pequeño, Davao City kaganihang buntag human kini gidunggab sa usa sab ka laing senior citizen. Misurrender sa dayon ang suspect nga magsaulog sa iyang birthday ugmang adlaw. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagkaguliyang ang ubang residente dihang gidunggab patay sa dispatcher ang 73 anyos nga senior citizen nga si Arturo Pansoy daplin sa National Highway sa Katalunan Pequeño, Davao City pasado las 6 kaganiyang buntag. Gilas sa mga pulis ang suspect nga si Celestino Sator de la Serna, 68 anyos nga residente ra usab sa Katalunan Pequeño. Subay sa inisyal nga investigasyon, nagkabikil ang duha tungod lang sa basura nga misangko sa pagpanunggab. Tuloy pag-abot na ako ganit dire, buhi pa na siya, naglihok pa. Ang sulti lang sa suspect, no? Dili lang ingon nagikan lang sa ubang balita-balita, kundi sulti mismo sa suspect nga naitabo ang pag dunggam niya kay tungod daw gisumbag siya. Dispatcher ang katong suspect diri sa taxi. Nya kaning si nung Pansoy na ay display diri na kuan kaning door panel, namaligya na siya door panel. Unya ang sulti sa suspect matod pa ni nung Pansoy gilabayan daw og basura ang maong area niya. So karon nagkabangi sila, giduol niya diri kay diri man ang dispatcher magpundo, gisumbag daw siya, mao tong gidunggab niya. Matod sa suspect, wala siya magbasol sa iyang gihimo. Iya kong gisumbag. Ako siyang giistoryahan nga na masangil siya sa ako nga ako'y naglabay basura. Kung wala ko naglabay basura, kay wala ko'y tindahan dire. Ako ang nagdala dire sa kanto pag-ibig nga limpyo akong gusto. So kung sa iyang gibuhat, danumbag siya. So nansagang ko. Pagsagag na ko, kaya dako man siya. Kinabuhi na nimo ang imong unahon. Ikaw daw, be, kung anong nimong kinabuhi, wala. Prisuhan ako ni. Basta taong malito, patyo na ko. Ikaduhan na siya, kaya akong gibadlong. Bisag asa man na siya maninda. Dili man na iyang area dia, bisag asar man na. Sa prisuhan na magsaulog sa iyang ika-69 nga adlaw natawhan ugma si Celestino tungod sa salaod nga iyang nahimo. Hustisya ang singgit sa nailong pamilya sa biktima. Sumala sa usa sa mga anak sa biktima nga si Juliet, gikasinahan sa suspect ang iyang amahan. Init kay sa ana, kay nganong nagtukod akong papa diag tindahan, wala man mi nakapasar sa business permit, pero gi-advisean mi nga mobayad lang mi baskig 300 a month. Mao to nga diha na lang mi nagabayad mi dito sa Matina. Mao na ang amo ang gikuan ma'am. Karon mainitan siguro siya kay every time mahalinan akong papa kay senior na lagi akong papa. Naman ko igsuon manghod na ko nga kaning special naning kamot pa siya baskig tigulang siya. Masuko siya nga dili siya makakwarta sa akong papa. Mao na init kayo siya. Tinuon pa pag-ayos sa mga pulis ang tinuod nga motibo sa krimen. Ang suspect ni Amy na ilhan naman kay actually na nakaroon sa custody sa Balyok Police Station. So ginakandakan pa nato og further investigation kung unsay motibo sa maong pagpanunggab ni adtong biktima. Misurrender sab dayon sa mga otoridad si Celestino. Desidido ang mga anak sa biktima nga basakaan og kaso ang suspect nga midunggab patay sa ilang amahan.
Eugene Hinutan. Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kalit na ukay ang lungsod sa Manay, Davao Oriental dihang gipusil patay ang usa ka anti-corruption crusader o video vlogger niadtong adlawng Biyernes, Abril 1, 2022 kagahapon. Misulay og lingkod ang Vice Mayor sa lungsod sa Katiil Isip Mayor tungod kay mato diini wala na nagasipot sa iyang opisina ang mayor apan luyo ni ining tanan. Nagpabiling malinawon ang probinsya sumala ni Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang. Matod sa gobernador, daghang anggulo ang ilang ginalantaw sa kamatayon sa video vlogger. Anyang report. Daghan ang posibleng anggulo sa kamatayon sa anti-corruption crusader o B-vlogger nga si Donnie Lumikid Jr. Si Donnie Lumikid gipusil patay nitong Biyernes sa buntag sa National Highway sa Barangay Sentral sa lungsod sa Manay, Davao Oriental. Sa among pag-interview kang Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang, pag-umangkon ako ni Dagan nga mayor o katong akong pag-umangkon po sa konsyal, no? Then, at the same time, ang mga konsyal po, i-process na po ang ilang mga affidavit of complaint, no? Para i-file sa katong namatay. Oo. So, tinunada ang sitwasyon. So can we say, is it political? I don't think so political. Pwede po na kaya gamit mangod na sa bigas ng grupo, no? Pwede po nga sacrifice sa sorbe na ako, kapila naman ko nagpasorbe, taas naman po kayo ako pagumangkon. So nahimo siyang sacrificial lamb, are you saying? That is one of the possible angle daily taga-sulti, di ba? It will depend upon the investigation, no? Sumo ng daghang posible nga anggulo nga may tabo. Well, no, ako, dugay naman may pamilya na mo na hirang, dugay naman sa politika sa Manay, no? Never man nga naitamo nga adunay killing in connection with politika. This is the first time in history ikan pa 1992 sa politika sa Manay ang among pamilya. No, this is the first time. Gisaysay sa gobernador nga posibleng Posible kay tawag ani hibaw ka siyempre kami na po may mga supporter, di ba? So pag-away-away naman na sila sa Facebook. So posible. Pag-away-away na po na sa Facebook, posible po na sa mga laing nga personal nga kaaway. Sa milabay upat ka dekada, walay natalang kaso sa pagpatay atol sa campaign period sa iyang probinsya. Matod ni Governor Dayang Hirang, posibleng daghan ang nahalangan sa gibatbat ni Donnie Lumikid sa iyang Facebook Live. O kabahin sa iyang pag-umangkon nga si JM Dayang Hirang nga midagan pagkamayor sa Manay ug sa iyang parente nga midagan pagka-municipal councilor. Ilang gipaagi sa legal nga proseso ang ilang reklamo sa mga batbat ni Lumikid. Pero to my part, klaro man ang among ipaila na gani siya kaso para ang korte ng musga o San Angel, hindi? It so happens nga dili na mag-prosper ang case because he is dead, di ba? Yeah, of course. Kagahapon, laing panghitabo na usab sa lungsod sa Katiil ang nakaukay sa probinsya sa dihang buot mo lingkod pagkamayor. Si Vice Mayor Petrosinio Biroy, isip acting mayor kay matod niini, nagsigi na o absent si Mayor Nunez ug dili na makahimo sa iyang opisyal nga responsibilidad sa lungsod. Apan, luyo nining tanan, isip amahan sa probinsya sa Davao Oriental, giklaro ni Governor Dayang Hirang nga nagpabiling malinawon ug hapsay gihapon ang daghan sa mga grupo sa politika sa ihang lugar. Edith Caduay, Newsline Philippines, stay safe! Gikalot sa mga pulis ang bukog sa biktima nga gituuhang gipaantos una gipatay sa mga miyembro sa New People's Army sa sitio Bagtok
Barangay San Vicente, Montevista, Davao de Oro, kagahapon Abril 4. Mga sakop sa Revitalized Police sa Barangay Cluster 21 ang nanguna sa exhumation. Matud ni Police Lieutenant Rudien Hormigas, intel sa sundalo ang biktima hinungdan nga gipatay kini sa mga NPA nga posibleng gipusil sa ulo. Daling gidala sa RPSB team ang mga nakalot nga bukog sa San Vicente Public Cemetery para mahatagan og disenteng lubong. Dugang pa ni Lieutenant Hormigas na diskubrihan ang gilubngan tungod kay gitugan kini sa kanhing miyembro sa NPA nga misurrender na sa gobyerno. Ang pagkalot sa mga bukog nagpakita nga aktibo ang kooperasyon o pakigalayon sa komunidad sa PNP aron ipakita ang hinimuan sa NPA. Ginasubay pa ang identity sa gipatay o gilubong sa NPA. Naka-heightened biodiversity alert ang Philippine Eagle Center sa Davao City tungod sa hulga sa avian flu nga na-detect sa Tacorong City sa Sultan Kudarat ug sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur. Nasayod ang Philippine Eagle Center nga duol lang kaayo ang Davao del Sur nga dali lang kaayong lawigon sa mga migratory birds. Ang H5N1 nga klase sa kagaw mo'y daling makatakod ug makamatay sa mga langgam nga gikabalak-an pag-ayo sa PAF, hilabi na nga mandato nila ang paghatag og proteksyon sa critically endangered nga Philippine Eagle. Usa sa gihimo karon sa PAF ang pagpaligon sa isolation, sanitation ug waste disposal protocols lakip na ang pagpangandam sa outbreak management plan. Ginahimo sab nga temporary quarantine facility sa ubang lugar ang Davao City. Matud sa PAF, posibleng magsirado na sab sila ug magpatuman og lockdown o quarantine o galing makasulod na ang bird flu. At tangi! Hapit 200 ka mga ero ug iring sa Katalunan Grande, Davao City gipangturukan og anti-rabies. O RPSB Cluster 19 sa Moncayo, Davao de Oro nang hinlo sa mga gapnod nga nakaharang sa kalsada. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Kapingatos ka mga ero ug iring sa usa ka lugar sa Barangay Katalunan Grande, Davao City ang naturukan og anti-rabies vaccine. Seryoso ang City Vet sa Davao kay nalatangan og usa ka tuig ang pagbakuna sa mga ero ug iring tungod sa pandemya. Ani ang report. Girumbo sa mga residente sa SGR Village, Katalunan Grande, Davao City ang covered court kung asa gipahigayon ng anti-rabies vaccination. Dala sa mga residente ang ilang mga ero ug iring. Sama ni Norhaya Cotamora, naaghat siya nga bakunahan ang binuhing ero aron dili makompromiso ug mabalaka ug galing makapahit kini og tao. Oportunidad na sab kini para kang Zaira Dialto kay syringe lang ang iyang bayaran. Bakunado na ang iyang ero. Mahal ang presyo ug galing sa pribadong vet siya magpa-injection sa ero. Actually, padara na kaya ang first na mo na ero na ano naman na injection na to. Dito banda, mile 3. Ito siya kay para ma-prevent na to in case na makakat ka, at least dili siya ingana worse ang maging effect sa rabies sa ero. Vaccine ni today kay libre man ang ang vaccine na medicine.
And affordable na po ang 10 pesos na syringe. So, worth it na magpa-vaccine karon. 180 ka mga iro ug iring ang target nga bakunahan sa taga City Vet nga maoy nabutang sa ilang record. Gisiguro nila ang vaccination sa mga iro kay walay gipahigayon nga pagbakuna sa mga hayop sa miaging tuig tungod sa pandemya. 180 ni kairo diri sa SGR. Amot man karon ma'am kung kaabot pa ba mig 180. Kay uban basi nakadto na sa private or sa among district vet Matina. Tibuok Katalunan Grande ang libuton sa taga City Vet aron magpahigayon og anti-rabies vaccination. Ug giauhag nila ang kooperasyon sa mga residente nga naay binuhing iro ug iring aron mamahimong responsableng pet owners. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Nagtinabangay sa paghinlo ang mga sakop sa revitalized police sa barangay kon RPSB Mungkayo Cluster 19 team sa pagpahigayong bayanihan clearing operation sa Barangay Salvacion, Mungkayo, Davao de Oro niadtong Abril 3, 2022. Gipanguha sa RPSB ang mga kahoy nga gianod o gibilin sa baha. Tinguha nila nga mahatagan og proteksyon ang mga motorista nga dili madisgrasya tungod lang sa mga gapnod nga naa sa kalsada. Ang clearing operation gipangunahan ni Police Lieutenant Eduardo Manila ubos sa pagdumala ni Police Colonel Leonard Luna, ang PNP Provincial Director, kuyog ang mga barangay officials ug functionaries sa Barangay Salvacion. Nagmalampuson sa ilang training sa electrical installation maintenance in situ ang 12 ka mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program con 4Ps ubos sa City Interagency Committee Employable Skills. Atol sa simpleng programa, gidawat usab sa mga migraduar ang libreng toolkits gikan sa LGU CDO. Sila City Social Welfare Development Executive Overseer Michael Christopher Fabelio ug Job Placement Bureau Public Employment Service Office Representative Nadine Enterena ang mitonol sa mga kits. Midawat usab ang mga migraduar o cash assistance gikan sa CSWD. Gitambungan o gipangunahan sa CSWD Livelihood Section Focal Person o CSWD 4P Section ang aktibidad. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share, pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usabin ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ug syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!